Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 1 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Karon ang ika-18 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 24 ngadto sa 35. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala didto si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakit-an na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kano sa ka pa mahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. Ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad kadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining pagkauna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay anaa kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan." Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus mitubag, "Ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala." Sila mitubag, "Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan." Sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo, dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kaya ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit og naghatag og kinabuhi sa kalibutan." Sila miingon kaniya, "Sir, hatagi kami kanunay niining maong pan." Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutumon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.